Lucas Kapitulo 15. Karon ang tanang mga maniningil sa buhis og mga makasasala nagaduol ngadto kaniya sa pagpatalinghog kaniya. Og ang mga Fariseo og ang mga eskriba na nagbagulbol nga nagaingon, "Kining tawhana nagadawat sa mga makasasala og nagakaon uban kanila." Og siya misulti kanila niining sambingay nga nagaingon, "Kinsang tawhana diha kaninyo nga may 100 ka karnero og nga nawad-an og usa kanila, dili ba siya mobiya sa 99 sa kamingawan og mangita ni adtong nawala hangtod kini makaplagan niya? Og sa makita niya kini, magapas-an niini sa iyang mga abaga nga malipayon, og sa iyang pag-abot sa balay, magatigom siya sa iyang mga abyan og sa iyang mga silingan nga magaingon kanila, 'Managlipay kamo uban kanako, kay akong hingkaplagan ang akong karnero nga nawala.' Magaingon ako kaninyo, nga sa maong pagkaagi, adunay kalipay sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol, labaw pa sa 99 nga mga matarong nga walay kinahanglan sa paghinulsol. Kung kinsang babayhana nga adunay 10 ka drakma, kung siya kawad-an og usa, dili ba magdagkot og usa ka lamparahan og magsilhig sa balay og sa masingkamoton mangita hangtod iyang makaplagan kini? Og sa iyang hingkaplagan kini, magatigom siya sa iyang mga abyan og mga silingan nga magaingon, 'Maglipay kamo uban kanako, kay akong hingkaplagan ang drakma nga nawala.' Sa mao nga pagkaagi, nagaingon ako kaninyo nga adunay kalipay sa atubangan sa mga manulunda sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga magahinulsol." Og siya miingon, "May usa ka tawo nga adunay duha ka anak nga lalaki. Og ang manghod kanila miingon sa iyang amahan, 'Amahan, ihatag kanako ang bahin sa imong bahandi nga mahabahin kanako.' Og iyang gibahin-bahin kanila ang iyang kahimtang. Og sa tapos ang pipila ka adlaw, ang manghod nga anak mihipos sa tanan og milakaw sa iyang panaw ngadto sa usa ka halayo nga yuta. Og didto giusikan niya ang iyang bahandi sa pagkinabuhing dautan. Og sa nausikan na niya ang tanan, miabot ang usa ka dakong gutom ni adtong yutaa, og misugod siya sa pagbati sa kawad-on. Og miadto siya og nakig-ipon sa usa ka mulupyo ni adtong yutaa, og kini nagsugo kaniya ngadto sa